kawak. Chip, ada so chip. Hello, what's up? Good morning mga barikoy. Happy Sunday. So, amping nga tanan no kay naparabay bagyo no. So, pinaka-atlaw gid nga street naga-ulan sa. So, karon wala na nag-ulan pero uwan kanang gadag kong gyapon. So, amping tanan no kung may mga lakaw katoy-bawa na panahon. So naparaba ko ni bagyo nga mosulod lain. So pasok sa mga laglaagro no, sa mga rides nato og layo kay kabila kung dili ta suito sa dala no na permigaulan. So kayo karon mga barikoy no, adong kodete. So meron og alas 6 sa buntag tamaan alas 2 sa hapon ang mundurte. Ako nagtrabaho rin sa mga kuwan, the best fuel endorser in the Philippines. Na ako sa kuwan, Petron Corporation. Doon ako dire. Isip usa ka attendant. So pinalan atong mahatag sa customer ang the best nato nga service para palikan ta sa customer daghan tag suki. So nanalo siya, keep up the good work always. Amping mong tanan ha kay na ako wara bagyud ko amping eh. So guys, nanami diri sa nanako diri sa among trabaho ano. Mao ni ang opisina namo diri nya. Sa atubangan sa among opisina na diri among garden. So na mga tanom among garden diri nakamuting galay, okra, mais, talong, palya, kamunggay, may tanglad, may patula. So na daghan kami og tanom diri sa amo ang garden nga para makasave ta sa ato mga sudan maadlaw-adlaw no kay mahal man ang palituron diri. So ari may makuha sa among garden og palya nya saguran og itlog, apay talong. So makasave gid ta.